Ubay-ubay na ta mga higala nga na natabangan pinaagi sa city government o pinaagi sa provincial government aning mga wheelchairs. Ang mga kagases mga higala kasabot kay sila kung unsa kaimportante ang wheelchair. Gani, kulang i-mention sa pagtugot po ni Mayor nga ang iya pong mama nagagamit og wheelchair. Kay wheelchair mga higala, dili nimo madala ang imuhang ang pasyente sa asang gusto niya moadto sa inyuhang sa sulod sa balay, moadto dito sa kusina, o di baka mo gawas sa tugkaran, nga mainitan sila, mahanginan sila. Dili nimo na mahimo kung wala kay wheelchair. Kana bitaw pulo nga maglubog ka sa banig, pait kay na. Kung nakadungog na mo ana, kana nga pulo nga maglubog sa banig, unya igo lang sa pagpaminaw, wala na to nakuha gyud ang unsay buot pasabot ang maglubog sa banig, unsay gyud ka pait, unsay gyud ka kalbaryo. Imagine gud nang kanang kita mga tapulan naman jud kay tano. Mga tapulan man jud kay tang dagko. Magsigi kay katulog, dili nimo kaya magsigi higda sa adlaw hinigdaay ba? Higda na lang gani na kapuyon pagyug ka. Diba? Diba mo tindog yun ka? Mulingkod, mo tindog, mulakaw, kapuya si higda oy. Kapuya trabaho oy si higda. Wala pa gani kay balatian. How much more katong naglubog sa banig nga naa pagyugihambin niya balatian. Basta paita no? Unya ang tao mga igala, magka-weak man gyud ta. Di man ta mo mukusgan taman. Way hunong unsa kay mortal. Gikan sa tong pagkabata, muhimsog ta mo balik kita sa pagka-weak. Unya kay ingon ana man gyud ng nature sa kinabuhi sa tao. Ang gobyerno naapoy programa ana para atong sagubangon ang ingong anak nga nature sa mga tao. Pagka magkawik na ang tao, unsa may himuon sa gobyerno. So dapat mga binating tigpaminaw, ato ang himuon, tabangan na to, tabangan sa gobyerno ang mga tao nga nagkawik, nagkaluya ba. So perting kapuyaan ng maglubog ka sa banig, kanang pulong nga ginaingon. Ang kanang mga naka-experience ana, makaingon in taon niya, Ginoo, tabangin in taon mi. Naapaon tay gobyerno nga mutagad sa mua. Tagaan unta mig ng pagtagad sa gobyerno. Gahinan unta mig pundo. Matabangan mi aning amuang problema. Bisan man lang wheelchair na lang. Financial assistance, pangpalit na mo og tambal. Maintenance. Sumao na mga binating tigpaminaw, daghan na kaayo ang mga natagaan o wheelchair. Ingon ana ka importante na wheelchair. Dili na basta-basta. Ang daghan na kay wheelchair nga natagaan niya kung nahibalan si Governor Mark Cagas, si Mayor Joseph Cagas, lakip na si Attorney Gilbert Mayor, ang atuang provincial legal officer, naghatag pod. So ato tabangan ni si tatay kanang siguro na nasa silong ni nagpaabot kay papangayuan nato ni wheelchair. Sa Kapitolyo ba o sa City Hall. Pag wala na gani tay mahatag nga wheelchair, but pasabot, nahatag na tanan. Pero di po na nagpasabot nga, wala na po tayo ikahatag. O, mo-order na po. Mo-order na po, panghatag na po. Na, walay hunong na, walay putol ng ingon ana nga tabang sa gobyerno. Kay lagi, ang importansya sa wheelchair, dako kayo ikatabang. Maubitaw gani, nga so far sa tanang mga tagaan og wheelchair, walay nasuko. Wala baya. Puros man tanan nagpasalamat og nalipay. Wa gyud koy na interview nga natagaan og wheelchair nga nasuko. Ara ko gipangayo sa inyo og amoy kaluoy. Governor Cagas, mangayo ko ninyo og tabang. Bisag gamay lang. O kang Mayor Joseph, mangayo ko og gamay